maayong buntag mga kapaglaom. Ani ano sab kita sa pagtuon sa atong morning devotional with Garaton karong June 14, 2022. Ang atong pagatun ang karong kabuntago nagauluhan managtubo diha sa grasya o sa kahibalo. Ang teksto makita sa 2 Peter 3:18. Apan kinahanglan managtubo hinuon kamo sa grasya o sa kahibalo sa atong Ginoo o panunluwas sa Hesus Kristo. Patanong mga higala, ang pagkahadlo kang Jehova anaa sa pundasyon kayo sa atong kalambuan. Maukini ang sinugdanan sa kaalam. Ang inyong langitong amahan adunay gihangyo kaninyo. Kay kung walay paghangyo o katakos sa inyong bahin, iyang ihatag kaninyo ang kadayaga sa iyang pagbantay. O gawas pa niini, iyang ikahatag kaninyo ang tibuo kalangitan diha sa usa ka gasa, kanang iyang bugtong anak. Bailon ni ini nga walay katapusang gasa kanang iyang bugtong anak, iyang gipangayo kaninyo ang masugtanong pagtuman, iyang gipalit kamo sa usa ka bili bisan pa man sa bililhong dugo sa anak sa Dios. Gusto niya ang inyong gamiton sa insakto ang kahigayunan na nga inyong gitagamtam, ang inyong intellectual ug moral nga mga galamhan gasa sa Dios, mga talent nga gipiyal kaninyo alang sa alamong pagpalambo, ug dili mahimo nga inyong pasagdan kini nga walay lihok alang sa kakulang sa pag-atiman o baldado ug wala katubos bakaha sa pagka dili aktibo. Kamong na mga nagaila ko ang bugat nga mga katungdanan nga nagagad kaninyo, kinahanglan ba nga tagbuon sa matinud-anon o kun angay ba na manduan ang inyong mga kusog o labing maayo? Nagpuyo kita sa mga kakuyaw sa katapusang mga adlaw sa tibuok langit, interesado sa mga kinaiya nga inyong ginahulma. Gibuhat ang tanan, paghatag alang kaninyo, aron kamo mamahimo nga magaampit sa balaang kinaiyahan. Human makalingkawa sa korupsyon pinaagi sa pangibog nga ania sa kalibutan. Wala pasagdi ang tawo nga mag-inusara sa pagbuntong sa mga gahom sa daotan pinaagi sa iyang luya nga mga paningkamot. Naalang sa mga duol ang tabang, iyang igahatag sa matagkalag nga mga tinguha gayod niini. Ang mga malulunda sa Dios katong nagasaka panaog sa angdan nga nakita ni Jacob sa damgo, mutabang sa matagkalag nga gusto nga musaka bisan pa man ngadto sa kinataasan sa langit. Fundamentals of Christian Education, page 85 and 86. Mag-ampo kita mga kaigsuunan. Dalay ko nga Dios nga amahan, daghang salamat kay imo kaming gitagaan og gasa nga panalangin nga kinabuhi. Bisan pa man kami makasala, pero kami imong gihapon gipangga o gilayo sa diskusya pamakan. Daghang salamat Ginoo kay imo kami gipasaylo sa mga kasaypanan nga among nabuhat diha kanimo. Mo lang giampo sa ngalan sa Jesus manluwas. Amen.